Hello guys. Mga tulog pumig tabok guys. Mga pumig saha guys. Sagi guys. Kita nyo ito. Mga tagsaha. Tabok na punta, tabok. Mga tagsaha. Mga tagsaha. Kardaba. Saha sa kardaba. Kaya itong itanom guys. Nahinay dah dong, kan dah dong. Dangong dah dong ba. Dangong. Ay talon ning dudong pag mais dari oh. Oh, mais oh yang ditanong. Oh. Buhi na. Mais. Dudong main. Tanom siya mais. Tanom og mais dudong guys. Dudong main. Tabok na punta, patabok. Yung mga tagsaha guys. Saha sa ano, kardaba. Dyan. Dudong yung gauna guys. Dudong gauna. Lukso dong. Hindi itong pag-asa dong. Lukso bitan niya. May itlog yun, bitin eh. Yan din ito. Limpyo na ganyan itong agi dyan no? Limpyo na ganyan itong gumahan gito. Magkagbasa naman itong agin si Mana guys. Limpyo na kayo guys. Gumahan. Harap tagsaha guys. May tanom ron guys. Saha na po itong kahaw na ni guys. Itong itanom. Ang dudong. Dyan guys. Ulahi sila guys. Ulahi sila. Ato si Agaw dali ba? Tapting si Agaw. Hangak kay guys. Hangak. Guys. Guys, thank you for watching guys.